Mapasalamaton ang Pinoy dance group nga XB Gensan ngadto sa ilang mga supporters human sila mi kampeyon sa international dance competition sa Switzerland. Sa usa ka video call kauban ang It's Showtime host kaghapon, nagpasalamat ang grupo sa tanang misuporta kanila ug sa mga nag-ampo alang sa ilang success. Ang It's Showtime host nga si Ann Curtis nagpost usab sa iyang Instagram ug hulagway sa XB Gensan isip pagpakita sa iyang ka-proud sa maong grupo tungod sa ilang kampyonato. Sa maong Dance to Dance World Street Dance Showcase Competition 2015, second placer ang grupong gikan sa Russia, samtang third placer ang gikan sa United States. Ang XB Gensan gikataktang mobalik dinhi sa Pilipinas karong Sabado.